mo break una ta alang sa pipila ka mensahe. Kahibaw mo nga si Pedro Calungsod gipatay sa usa ka Kristiyanong lokal nga leader sa Guam. Si Makisig usa ka Kristiyano apan italiwasi ang pagtuo human sa sulso sa mga anti-Christian nga mga grupo dito sa Guam. Ang patay nga lawas sa Batanong Martir gilabay ngadto sa dagat. Ako si Pagtubig Chrisley naghatod ning mga gagmayng kaalam. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Daghan sa mga Sugbuanon nga mga bata ang wala makaamgo sa ilang kultura o kabilin tungod sa grabing paggamit sa internet. Kini matod ni Carl Damayo, Exhibitions and Collections Officer sa Casa Gorordo Museum sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Kunrafi. Si Damayo nabalaka sa pagkawalay interest sa mga bata sa ilang kultura o kabilin. Matod ni Damayo nga dapat giyahan sa mga ginikanan ang ilang mga anak diha sa paghimamat sa ilang kabilin. Sa laing bahin, nipaubos sa usa ka immersion ang mga Irish youth volunteers dito sa Bajau community sa Alaska, Mambaling. 13 ka mga kabatanunan gikan sa Ireland ang nakasuway sa kinabuhi sa mga Bajau. Ang maong immersion giduma sa Bajau Integrated Area Development Project ubos sa Rafi. Sa katapusan, gipamatud-an sa mga nanay sa Rafi Microfinance nga dili lang sa negosyo sila maayo, kundili apil na pud sa pagpakabana sa edukasyon sa mga bata. Libuan ka mga volunteers, apil na ang mga nanay sa Rafi Microfinance Balamban Branch ang nanglimpyo sa 8 ka mga tunghaan didto sa Asturias. Ang maong kalihukan gihimo aron sa pagsiguro nga luwas ug haom ang mga tunghaan alang sa mga estudyante. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagbuki Heidi, maayong buntag. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man day na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bakasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gyud na apply. Ug lain pa gid pre. Naastig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Mato niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, mahitungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center, mahimong motawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Fresh, clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored
Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Nangita ba kamo og mukarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mao itubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong mutawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Mga igsoon, balik ta. Okay, naa sa linya no ang atong usa sa atong mga bisita. Atong i-greet mayong buntag. May buntag, Mr. Samson. Ay, si Sir Mario ni Joel Bailoses. Dili. Taga-Talisa ni, debutin lang ni San Pedro, Calungsod. Okay. Yes, sir. Kumusta man sa imuhang pag-isip usa ka devotee, sir, unsa may imuhang pong mga experience, no? Una sa tanan unsa imong gibate karon nga na himo nagyong santo, no? Thankful kay ta nga kuan natay Bisaya nga santo ba. Unya naalang ko i-share unta nga experiences nako sa nagadto mi sa Guam ba sa 2000. And then pag-abot namo gikan dito sa Guam sa pagkuan ba pag post beatification to gikan dai sa ato gi Cebu nga to sa Guam. Doon na ko i-kuan unta nga experience ba. Yes, go ahead, sir. Palihog. Katong dito mi sa Guam nagadto mi mga April of last week of April 2000 after sa beatification din sa Cebu City, no? Kuyog mi sa mga mga nila ni Cardinal Vidalon, mga bishops mga nagkasabing lay people na nga to. And then mao na nga pag dito gid kami sa dito kami sa doon na may shrine dito sa Guam nga pang Pedro Calungsod ug kang San Vitores. Dito gid na siya sa kuan, sir? Dito gid na siya sa site? Dito sa site ang ilang ang ilang shrine. Wow. Unya lagi ka nga ang kuan ang pangadji namo sa manamo ni hangyo sa Cardinal Vidal nga ibinisaya gyud Cebuano. So we sang it in Cebuano, manamo ba? Yes. Paggawa na sa dayon ng kuan. And then mao to, okay kay dito nagkuan mi dito mga daghang taga Cebu sad nga taga ato nga kamit pa dito nga pagpauli na namo mga May 2nd o May 3rd ba to 2000 sa plane diha namin sa sulod sa plane diha ko nakasugat ko kuan kanang mag-ayon bang batanon ba kugos og batang lalaki nga mga 1 year old, less than 1 year old siguro to. Unya gitagaan ako og kuan ang nako ipagutan na nako nga Katoliko ba sila ana man dili ta mo offended bag sa nako nga Katoliko man siya Katoliko mi nga gikan sila sa Guam pauli sila sa somewhere in Luzon to Pangasinan or Ilocos something. Unya mao to nga nako nga gitagaan ako gisampitan ni Pedro Calungsod kay laki man to ilan na nako lalaki ba yung anak niyo? Yan siya, lalaki to. Yeah. Nako, sige, we are from Cebu. We are here for the post-beatification ceremony sa Beato Pedro Calungsod. Ihatag na ko ng kuwan. Ang katong istampita ba? Yeah. Blessed Pedro Calungsod na. Yan kita nako, please pray for the canonization of Blessed Pedro Calungsod. May unta og na tumanto nila malipay gito sila nga nagkakuan sila sa kuan they will be visited by sa kuan di ba karong duaw naso dito sa kuan Luzon. Posible to. Mao na to nga pag-abot namo diri sa Cebu dunay post kuan beatification mass gyapon pag-abot diha sa cathedral. Naibong mi nga ang first few sa kuan sa cathedral ang duha ka row reserve sa mga kuan ba reserve sa mga pare ang sunod kami mga pilgrims kunuhay di
dito nagkuhat mi nya naunsa man ka nga diha may bata nga lalaki 14 years old wa sa siya mutlingko dito sa aisle ba aisle siya magkuan sa tiluwa wa sa siya mo kuan wa gid siya mulingko dito sa may reserve sa mga pare sa mga kuan mga religious people dire sa mga pilgrims siya mulingkod naunsa man ka wa man gyud na siya mo kuan bisig unsa kuan sa mga tao nga kuan kay mga pilgrim siya wa gyud siya mo kuan nagpabilin ra pod gihapon siya. Wa na lang siya hilabti. Siya ra usa. Mao ba? Mao tong nakaingon ko di magaton. Posible. Oo. Bitaw no. Namo na nga di gyud tagakuan sa mga kuan sa Ginoo ba. Yeah. Nga iyang ipakuan ang kuan ang iyang gahom. Yes. So, ako sir na ako'y nabasahan nga nindot sad siya nga mensahe na samantalaan nga nag-ingon nga ang mga kabataan kuno nato karon or sa mga nangagi gusto gyung ma-superhero pero imposible kuno na pero moingon kuno kang mag-aim kuno ka or magdamgo ka mo dream kang mahimo kang santo posible gyud kuno na posible gyud na kay naaraman na sa atong kuan labi na ay mga kuan ba mo guide nato sa atong kuan pagkatao sa Sir, pagkabatan ang ako mangayo ko nimo unsa may mga pagtulunan nga imong nakita no sa kinabuhi ni San Pedro Kalungsod nga pwede natong ipaambit ngadto sa atong mga kabatanunan labi na gyud. Labi na karong panahon na. Labi na karong panahon na. Daghang mga tentasyon ba. So I think nga kinahanglan gyud nga pagampo og pagtuo og kinahanglan nga ang atong pagtuo og pagampo ibutang diha sa atong mga buhat. Puy-an gyud. Maura na sir akong i-share nga mga experiences na ko ba ni. Sir kinsa ganito ni? Palihog lang, i-debuti lang, i-debuti from Talisay. Sige, salamat kayo sir ha sa imuhang pag-uban ka namo karong buntaga. God bless sir. Bye-bye. Bye-bye. Thank you kayo. So mo ato ang debuti no gikan sa Talisay. So nagpaambit sad siya no sa iyahang mga kasinatian. Labi na gyud katong dito sila sa Guam no. Ang iyang eksperyensya dinhi sa diri na gyud sa cathedral no. Nga dihay bata nga ilahang na kita no sulod diha sa simbahan nga wa na lang gyud nila tanduga kay baski unsahon nila pabalhin di man gyud no so sa ilang pagtuo nga kadto siya si San Pedro to no so kana ni nindot kay ni siya mga kasinatian mga igsuon so mo na nga kamo diha pod nga namati karon amo sad mong giawhag no sa pagpadangat sad sa inyong mga kasinatian o papaambit sa inyong mga kasinatian kay nindot ni siya nga venue wherein mapadungog no nato ngadto sa atong mga katawhan nga tinuod no naa ni siya mga panghitabo mo na nga hugtan nato ang pagampo sa ato ang Visayan Saint no nga si San Pedro Kalungsod unya kini no atong gi ampo nga usa ni siya sa atong mga intervenor no panahon sa atong mga panginahanglan panahon sa atong mga pagpangayo og giya no labi na gyud sa atong pagpuyo labi na gyud sa pagpalambo nato sa atong espirituhanon nga kinabuhi mga igsoon again dial lang sa numerong 256-1679 o baka sa 255-5754 no aron mapaambit o mapadangat ang inyong mga mensahe o baka ipadula ang inyong mensahe pinagi sa atong pagtuki mobile sa numero 0920-415-3307 o baka sa 0932 859-5919 no so kana mga igsoon ang mga pagtulunan ni San Pedro Kalungsod no sa iyang pagkabatan-on this will inspire no our youth today nga muhimo no mupuy-an no ang iyahang mga hiyas sa iyahang pagka deboto no sa iyahang pagkamisyonero so naay okay. So, naata sa linya, no? Hello, mayong buntag. Hello, mayong buntag, sir. Pwedeng mahibaw na to, sir, kung kinsa ni? Si Mr. Bailusis, sir. Ms. Mario Joel Bailusis. Ay, maayong buntag, sir. Yes, sir. Nining atong programa karon giawhag, no? Mas mayo kay ni paabot ka sad sa imo hapong mga kasinatian. Sir, kumusta man? Isip devotee ni San Pedro Kalungsod?